Niadtong Marso 19, niaging Biyernes, gibisita sa Bisaya Gyud Team ang tunghaan sa Alegria Elementary School sa Santa Monica, Surigao del Norte aron ihatod ang gamay nga hinabang alang sa mga estudyante ug magtutudlo isip suporta sa distance learning program sa Department of Education. Dako ang pasalamat ni Teacher Reyna Tuldo sa atong pagbisita kanila. Ako si Mrs. Reyna Congreso Tuldo, Head Teacher 3 of Alegria Elementary School. First and foremost, magpasalamat na tagbisitahan gadyo namo eskwelahan. I'm so very thankful na isa kami na ila tagbisitahan luyo sa busy sa ila panahon. So nakaabot sila diri sa Siargao Island. Sa atong pagbisita, atong nasayran, nagawa sa kakulangon sa supply sa bond paper, atong nakita na sila ato na pailaing suliran sa ilang tunghaan. Tanawa sir, grabe na ito damage. Isip isa ka school head din sa Alegria Elementary School, anako pinaka-concern anamo school building. Wherein ang mga tagkinahanglan gadyon sa mga bata. So, gikan na ako pagka-assign from year 2017 up to present, ang amo classroom siya na gadyon mga guba na. So, inamo problema, gusto namo na matabangan sab kami. Anamo concern din na tagaan ng pagtagad. May amo resolution na tagpasa through Attorney Asidilia, siguro mga duha na katuig labay. So until now, wala pa kami kahibayo kung uno na'y resulta, but hangtod ko man nagpaabot gihapon kami with positive nga pagpaabot, ya kami mga nag-negative kami kundi hopefully magpaabot gihapon kami na matawo jud to ni na tagkuan sa amo, tag-promise sa amo, tagsaad. Kini nagpakita lamang sa kabayanihan sa mga magtutudlo tungod wala nila limitahi ang ilang abukasiya apan gipakita usab nila ang ilang paghuna-huna sa kaluwasan sa mga magtutuon sa ilang eskwelahan. Busa kami sa Bisaya Gyud, paningkamutan nga mahimong tulay aron masulbad ang problema na dugay ng giyangungo sa mga tao sa Alegria Elementary School. Una pa lamang kini nga lakang sa atong pag-abag sa atong mga magtutudlo nga puno og dedikasyon. Bisan sugod pa lamang kini sa atong pagtabang kanila, ato nang nakita ang ilang pasalamat sa paglaom nga makahatag og kaayuhan, dili lamang alang kanila, apan sa ilang mga pinalanggang estudyante. Salamat kaadaw, Bisaya Gyud! Daghang salamat sa mga teachers sa Alegria Elementary School sa Surigao del Norte sa pagsalig sa atong programa. Kabahin sa uban pa ninyong concern, kami sa Bisaya Gyud ang inyong tulay aron masolusyonan ang problema sa inyong tunghaan.